Hey, what's up mga baki? So karon kay mag-vlog sa eskwelahan karon o abi ninyo ana ko'y background nga tila. Pero ini kabarok na ko, tanaway kabarok na ko. Ding, nari ko sa ihayan. Karon kay mag-vlog sa eskwelahan kay murag wala na kayo vlog dito ba? Kami nga vlog dito. Karon kay mahugas ako plato kay awa ninyo mo plato. Usa ka adlaw hugas pero tanawa sa kadaghan men. Tako lang ganap puno kayo. O tawa ninyo ako i-front backcam. Let's go. Kung ganahan mo manghugas ana, ha? Ganahan mo ana. Ha? Kita mo ana. Diba? No? Ganahan. Kapag mo gusto plato gatay. Diba na yun? Tagkan kayo. No? Magkupit yung mata niya. Hugas pa yung plato. Samot. Diba na yun sa akong na yun. Agi, di ko magtinapulan kay Mamaw. Pulang, tapulan kita sa. O, salamat tayo sa 712 subscribers. No, salamat din ninyo kay inyo kung kita gagina nakadaka nga subscribers. Grabe lipay kay ko gapon kay gapon yung naka-reach ng 712 subscribers. Karon ra din ni reach sa puno. Karon ra din 712 kinay ni subscribe na ko lain. Salamat niyo kung ako mo naka-subscribe, i-subscribe na o click ang bell para ma-update mo sa akong mga April vlogs, no? Bisen. No, so maro to mong sa plato, pinamuntag-muntag si kamay ta, no? So, let's go. So, sorry mga baki no, nang di ko kamuntag kay nagbat ko na ang cellphone dati ako na i-charge ba kasi di na taka vlog sa eskwelahan ba? Mga ako na i-charge. So, ako na ibalik na lang na ako musakay na ako si ko pa doon sa eskwelahan, no? So, mga ulit ito. Kunya na lang. Goodbye. Di day goodbye day. See you. 1 hour later. Basta see you. Kwanchoy, manubuhat og challenge nga kwanchoy kay mag-indot kayo na ibuhat challenge ka ng Shopee P ba? Okay, doon na punta grusa doon. Unsay mo doon? Unsay mo doon? Rose, kawik, di mo? Basta si, tatanungan to kalabaw po ba? Internetan pa. Ako yata, mga kuha na daw ka itong diet ba? Diamond ba? Per subject mo na to karon. Kuha na kapahit lang yun guys. Lagan ko ikaw na, awa. Ari ko na po. Per subject mo na to karon sa? Uy, per subject mo na to karon. Per subject na to karon. Ay, watig laro maestra na to eh. Ipi, bugo. Angelica, nam ka dira. Asa atong presidente, ato sa siya. Kung atong presidente, mukating sa siya. Ah, mo president, mara may pinakagwapa. Gwapa ka. Nya, Prince Charming. Prince Charming. Prince Michelle kay buwang. Gara ka. Pero, wadyo ko kamuntaj kay kabak-rider ako, men. Ginanudlo na ko. Bukan na gid. Lisod sa kinay Tingnan ako. Lisod Kaya kinay ka, nakapait ka ka. Verify na na. muntaj, back-ride pa juga. Lisod kayo itong kaming Kani, chili. bukan na din eh. Imo nga na. Kain ka naman. Ay, di na mo daw. Hindi na mo ganay. Suway na ko ani. Pero ano, gi-upload kay lisod. Sa cellphone. Ala, ka nang verify sa. Mga piste! Oo, piste. Awang Ba, verify. ano nyo eh? Tagay. Sige, rin. Gago kayo mga kapul. Tanaw big. Big, tanaw big. Rose to, Rose? Duwa lang eh. Rose to? Siya, tarong ba? Yan talagi daw ka lagi. Gipalutan ko kumayod kami eh. Ha? Lagi, gipalutan ko kumayod. Lagi, thank you. At Ano biyang dogi
gibalutan sa bayot. Ang bayad, tutangan pagkuhan. 300. Tutangan ang bayad. Hindi na sa buwan, nabi. Gibalutan sa bayot. Pagkuhan ako lang mo ng Nabidyoan bayad. yun, nabidyoan. Sorry kung wala ko ka ano ka na kamuntaj kay nako sa backride lisod kinay montage pa nako sa backride. Ha? Lisod kina. Istorya ako sa murag kayo. Kita ng grado, kita ng grado. Justin Jake Giao. India tayo na wow ako. Bravo. Mo. Ya grado, ya grado. Ay. Mamalit pa mi kuan. Ah, bugo kita sa bato, palita. Tripod, bisan. Bisan mo naman. Oy, nag-tripod bisan mo. Pila. Pag piso. Ay. Eh, berato na. Ambot lang, mahal pa ka ng tripod bisan. Ganun lang palit. Eh, order na may ugma, Shopee. Shopee. Sa Shopee. Bi. Ang galing. Uy. Nalagot on live nangataga sa amin. Ganan mo pangayo mo dito Fritz ana dira pangayo. Natay na matay. Hold lang. Ako ato musok. Kita to China no. Ikaw pilay ganan mo ma-load. Pilay ganan mo ma-load. Kung ang bayot lang magbalod, 300 na ibuhan. Ang iya kay ko man 30. Kasukoy, buwang ka. Diba ka, mga bayot ang makasira. Kita pwede mo. Nasli. Oo, kananas na yung ano. Mana bayot mo. Tapang mo! Gago! Batak ko na sa balik mga. Sus, kahit 9 taong kayo mga bayot, ron, mga bayot makasira. Mga bayot makasira. Ang babae makagaba. Makasira di ka deh. Hmm? Makasira di ka. Bayot gilingi bayot. Bayot gilingi. Ang bayot makasira, bisag babarigan. Yan ba mura maglubot makasira. Munang, marakulok. Mura. Lain mo itong gitapikan diri bis. Atong gitapikan lain bayot ang gitapikan na to. Dilit mo lang, batikin. Pilip manggod. Ano na? Seryoso kay Cruz! Kung nag 30, ang yati tani delete kay remembrance mo ni. Asa ang ngito na. Ha? Kung ka mo kasoy bumayot pila nyo ganan. Di ba 100 300 na na. Ya 30 na, sapat na. Wala ka daw bro. Ari din! Kaya ko ba? Bago classmate na napag may bago tritingan. Alam mo ni, kay babae pagin. Nangat may bago pangayon og mga biskwit. Karyane ba? Uy, dira din na kana. Hi, Francine Manggani. Oo, ni balim day Francine ka ako na dito. Okay na nag CB. First grading. Ako sa grading ka man, labi na grading ka ron. Isip mo. magbatsita ka ninyo. Kani siya, awan, nagkikwaya ka. Ay, birthday na ko ron. Matok siya, yung grado. Subscribe mo sa YouTube ni JK. Ang grado niya, makamatay. Hanyo, Rane! Yung grado, wala ilan ng chibin. Puros 50-50 ya. Manura 50-50 na kang buha ka, pagpin ka ron, tatakayawit ya. Si Jiki, Mike na mo YouTube. Paano? Anong kape? Ako ba yan? Magdako po yan, jogging. Mumagod nila, Jiki Boy. Jiki Boy. Jiki, balik. Uy, nagayaw-yaw. Mura buang. Kasi ba niya, mura may ikaw ang kapas.
Yeah. Kanta og kuana, uy, wam doon diwas. Hala, Manchanitas. Manchanitas. Manchanitas, yo, manchanitas, yo. Manchanitas. Ladies and gentlemen. Karon medyo ko guys kanang na ako yung mga kasmi supportive eh. Sinuntulo pa ni kumen pero usa lang akong dili gamit. Kaya ilang to pangan dito. Ana betan Philip. Kachoy sa itik oy. Ah basahan niyo na gawas. Sabay ni gawas ba. Iya, medyo. Sakit mo ganyan di ko ako. Ano di ko ganun sa may Pagutong ka kaya kanang. Naliman ka? Ang akong brief, akong di paulian sa kong nag. Ang kaldero, akong di paulian sa kong. Ako nusad. Ginaliman ka. Laong king dagat lalim. Oh. Naliman nga. Dito pa bayan na, may nalumos muna na nakita. Ako. Nay ukoy dito. Nana may bago kasmit, nana po may bago trapingan. Nya mga yung may biskuit. Layo na pa siya ng artista no, shout out kay Gerald Anderson. Shoutout kay Lil Pip, kahit patay ka na, idol pa rin kita. Shout out kay Lil Pam, diba? Shout out ako. Sige siya pamugos na ako. 1 year kaya di pamugos. Lagi pa dama suwat, 1 year na, 2 year pa rapot. Sige, dala yung dinod shout out kay Skyper 5PH o si Kwan. Isa, iyo, ay abi naglaway. Stay. Like. Kinsa pa to? Ang kabaw, kinsa to? Shoutout kay John Felipe Bas. Black Red PH. Mga PH mo na. Justin Jake Giao. Ang winning sa PH kay Pahong. Yabi. O si Kwan, Jeremy Abeng o kay John Philip. At tamo mga bador. Ibas. Mga classmate na mo dire, nga ni ana sila nga sikat nami. O ang mga classmate nga mga humot kayo mga tinaguan. Humot pa sa humot sa pahumot sa pabaho. So sige lang, like, share, comment, and subscribe. I-click the bell icon para ma-update mo sa akong mga every vlog. So good. Bye. Ato biya palit wa magbati na mga